Rock Papa G. Good morning kay Mayatad Ben Cola Barrientos sa Imos, Cavite. Aileen Cabarlo. Kabarlo pa na. Sila Migalio. Advance Merry Christmas mga Lodi. Oh, si Myla. Anda may kare. Mayong aga sa inyo tanan Papa J. Boy Nonoy. Itago lang ko sa pangalan nga Artem. Uy. Okay pangalan. 36 anyos Papa J. Boy Nonoy. Mahiligon magbarkada. Mahiligon sa gitawag og nightlife. Kag mahiligon man Papa J. Boy Nonoy. Lagi kay isa ako ka laki. Natural gid Papa J. Boy Nonoy nga sahay dili gid malikawan nga makasala ako sa akong Ay, asawa. likawi. Anda may ka. Abot ang kinakadlaw, maudan, gid ikaw, maudan, gid ikaw. Ini Papa J. Boy Nonoy. Driver man gud ako sa isa ka delivery truck diri sa amo ang lugar. Di ang inyong lugar. Naka-stay ako Papa J. Boy Nonoy sa General Santos City. Ang akong asawa o isa ka anak, kabata, yara dito sa General Santos City. Regular, Papa J. Boy Nonoy, ang akong pagdulong sa mga produkto din sa South Cotabato, particular Coronadal, Sultan Kudarat, o ibang pang mga parte diri sa Mindanao. Siyempre, Papa J. Boy Nonoy, mga kaopdanan ko sa koang trucking. Nagliwaliw ini kagabi after sa medyo mabugat nga mga trabaho. Dari sa isa ka balay Balay, bulolngan sa kauhaw. Kag diri Papa J. Boy Nonoy sa maong balay. Diri ko nakilala ang isa ka babae nga itago na nato sa pangalan nga Girlie. Girlie. Babae na Mabuot si Girlie Papa J. Boy Nonoy. Amo na Papa J. Boy Nonoy nga biskin amo ni ang iyang obra. Kapag entertain ka namon. Wala gid ako Papa J. Boy Nonoy nagbuhat sa mga butang nga makapalain kaniya. I like it. Biskin amo ni ang iyang obra Papa J. Boy Nonoy sa paghatag og lingaw. Girespeto kog maayo si girl. Ano man, ginaitik ka niya. Pero Papa J. Boy Nonoy naabot sa punto nga nakonsensya ako. Siling ko. Para gid ninyo maintindihan Papa J. Boy Nonoy. Amo niya ang mga natabo. Pauway sa tadripart. Brad, Oh. Ano mo to si kuani mo? Si Manoy Tasyo. Dito to. ato si Butyok ko, gaigda-igda, oh. Ay. Butchok, dahil din kay... luto rin sudan, no? Kapoy, gina si Butyok kagabi, Brad. Si Manoy ni mo? Ito si Manoy ito, nagadigamo. Ay, nis Manoy. Pero si Butchok, Brad, Grabe si Butchok. kapoy si Butchok. Grabe, Pero grabe. pusa naman ang 1.5 yung kagabi ko, no, Brad. Grabe. Amo lagi naging Uyo, nada di ka hagan-hagan sa mo nga butang tanawa na kung may kwarta ka mura kag si Kinsa. Oo, tanawa. te tanawa na subong urot imong kwarta mura kag na unsa.
Oh, karon na, ngayo-ngayo ka. Lagi. Ay. Chok, dahil na Chok, yung mga oras na Chok. Chok! Ay, mga brad. Musta naman muna mga brad? Okay ka ayo. Musta naman kanding na to? Okay. Lame kayo. Ano tong sudan? Suda na tong isda. Isda yun. Sabi na ko rin sudan magmanok. Walang manok. Kalain man itong manok, Brad, sa piyak balay. Gabi, Brad. Mahuli kinagangamba lagi. Sige sa pabati-bati sa Facebook kagabi, Brad. Bala na dula, manok. Kuno ya kuno. Ay, sa kabalo nga. Replyan ko tani, Brad, nga. Manok mo, sige ka reklamo ko din nga. Manok mo, do ka manok mo gilang nga tig-a. Sige na brad. Ya brad, kamusta man itong pirada gabi brad? Ako lagi ka brad. Grabe lagi brad. Oh, grabe nga. Dito pa mo sa gilid nga, dito sa may puste. Alangan ba, dito sa poste. Nami ba dito ba kayo makapabor pag gunit yun sa poste brad? Handos na yun. Grabe yung ikaw gito pinakakuyaw kay gabi, iba. Kuyaw yung kay mong birada gabi. Hindi ka gid ba kumpiyansahan, Brad ba? Perte ka gid ay timo pili. Ay ngipon man wala ya. Ikaw ya madas magit. Ngani, nadula lagi gabi. Paglantaw na ko, ato ka na sa gilid sa puste. Grabe. Ang puste, murag 6.5 nga lindol. Grabe. Dapat Brad aganagan ka sa man, Brad. Ako pa brad, ako pa, basta ako pa lagi. Uhaw pa ko sa kamil. Ikaw, Brad. Gusto din mo gabi. Kuyaw mo kito gabi Brad. mo. Kuan bi Brad. Luya kay ikaw, tanawa. Eh, Mas tigit kuyaw na. kay kagabi brad, kaya Uy. dito kayo mo sa lababo gabi Grabe ka naman eh. Ya. Kitaan ta ka. Dito ya lababo ha, banggirahan to mo. Mo gani. Klaro kayo na kong imong dimple ato. Grabe na. Buga ni Brad, na konsensya man ako Brad kay nagkaratip hagya kuan bala to Brad. Sa ko na si Manoy gabi kay pagkakita ka grabe na Tipag, bungkag ang iyang Banggirahan niya bala Brad. Banggirahan. Kulang na lukoy Brad. Grabe po mo gabi. Kamugit duha. Apito si Ay. Manoy Babski dito. Noy, dala na mga oras. Noy, ayaw tulog na Noy. Tulog. Sa tulog-tulog. Ako ba ikipaluto ninyo ang sudan? Pero, Brad, nakik na lagi. Kamusta tong imo gabi Brad? Ito pag ilabti ako, Brad. Insured na to. Tido ko gabi do ay kaman mo nagwa to kag nag duro damil ka kung ano ang sakto. kwanto. Wala gyud din bata gabi brad. Pagkakita na ko gabi wala na lingkod-lingkod lang silang duha tong tipanganan tong babae Gani brad. man, oo. Why magkamo naghalin sa inyo gin plastaran dito. Si Kwanto ba? Girly? Ay, Curly di pangalan to brad. amo galito ang balsang piyak nga mga ahinti galito Brad. Oo. Grabe mo gabi brad. Lingkod lang mo plaster mo na chat lang mo beer. Ya, wala lang brad, wala naman mo brad. Luoy ko to bi ni Girly. Yaman Brad. Brad oh. Grabe dito, Brad. May bata dito, Brad. Eh, amo tana gali inyo inistoryahan to kagabi nga lain yang kadto tatuya mga lipay taya mo mga inom-inom tatuya kag mga guro istorya ka Amo kwan gani, to. amo gani nang ginakabalak ko, Brad. Kay aksunon ko na tanay siya og siyempre kabalo baka sa kuha nga ako pa. Di ba? Ngalaga di kami Brad nga wala. Kami ya nakakuan gid ikaw ya wala araw-araw Ako, timo Brad. yang nga. Nagkonsensya ko, Brad. Kay paghambal pa niya sa kuha sa iyang storya, ambal niya nga may bata siya. Tapos napilitan lang siya nagsulod sa ingana nga trabaho bangod lang kay medyo pigado gid panahon, Brad. Ay mo ba Brad? Dito nga kung kagabi Brad. May unga man gani kuno sa 5 bilog. Grabe na bunga brad bunga brad. Tungi mo Brad pilang bilog bata kagabi mo butso. Ako gabi brad may anak tulo, may apo unom. Abaw grabe mo ya Brad ya. Grabe gid itong imo. Grabe na tong imo May, Brad. ya. may ampo na. May apo na. Oh, grabe brad, may apo na sa dapa-dapa. Kung akong kagabi kuno Brad, kuan kuno Brad ning Tracy bata ya. Ha? Oh, Tracy Grabe bata. good. Oh, Tracy bata ya pero isa lang kapag buna ano baboy. Grabe po nang imo brad. Pero to ako agabi ba naluoy ko kay siyempre kabalo na kapo bre. Tagaan ko 500.
Okay na to, wala na. Shit, gamay, ano na, istorya. Pero wag ka, Brad. Kami na. Grabe ha, kung di mo, Brad. Uy, Brad, ah, Oh, kami na. Iligawan ko sa gabi. Ang babasa ko nga okay lang daw na ligawan ako siya. Siyempre ako, dasig mo po ko. Iligawan ako siya, Brad. Kami na. grabe ka, Brad. Ano, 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 Brad, libre na ka ni Brad. Brad, ato-ato ala ni Brad. Di lagi mo sabas akong asawa, Brad. Pulit tag Jensen, Brad. Ato ala gid mo maghambal-hambal ito gano ang mga natabo diri, Brad. oh, Brad, sigurado ka sa ginabatyag mo na, Brad. Basi kung tamo, tarong da mo. Ako, Brad. Ako ani, Brad. Pasubo na ko ani, Brad. Buot mo kay ka babae. Nya, Ay, mo ba? maalagain pod. Ambal niya gayna ako, sunod balik na to diri. Kadto ta dito sa boarding house kay lutuan ta niya. Di, saan una, Brad? Ambalon mo man, Brad, Sana kung maglakat ka to, Brad. Dalon mo man kami, kagambalon mo sa dalain mo mga amiga. Sige, ang balong ko, Brad. Testingan ko, boss. Ambala dayon, Brad. Pagdala, madala ta ka surungkaan para samtang nagatimo-timo ta, magsurusungka-sungka ta gamay. Pwede po, Brad. Padala po to siya og katong kaon, Brad. Atong mga gamit pampinting. Ano mo, Brad? Samtang kaon-kaon gasungka ta. Mag-practice kog pinting. Kanang nude pinting. Ikaw, Brad, grabe yun. Hindi na, mga ako na to. Sige. Ay, gang. Hi, Gang. Kamusta niyo yung biyahe, Gang? Okay lang, gang. Dahil lang, gang. Ayaw pa. Ang suot ni mga nagbahag naman lang ka. Ano nga nga, medyo nasanay lang siguro ako sa akon nga trabaho. Sa bagay. Gang, okay lang ba ka diri? Okay, kaayo, Gang, pero... Lali kay duty rong gabi. Day off ko, Gang, kag isa pa night shift ako. Night shift gan eh. Gabi naman. Oo. Rest day. Rest day niyo. Dapat magpahulay po kagang kay Kag dili isa o pa, gusto Gang, ma-stress ka. kwan subong abi, Gang, ning holiday, Gang. Napunay mo yung holiday? Oo na, may holiday. Double pay po mo na pag ano. Sobra pa na sa double pay, Gang. Amo gani, Gang, wala ko ni duty dito, Gang. Kinahanlan pag ka na ako dutyhan ta ka, Gang. Kabalo ka nga daan nga priority gyud ka na ako ba. Ay, salamat Bago kay ko Gang. maghawa diri kog magtrabaho ako, bago ko mohawa dapat naka biometric gyud ka sa ako, ah. Di ba? Fingerprint dapat. Dili para maiba naman atong kuan gang atong footprint naman gang. Sige, sige, sige. Bitaw gang tingala lang gyud ko gang pa nga ano man sa kadamo sa mga babae nga maayo dira may mga trabaho kag dili para sa among trabaho kay bisag kinsa ra man magkuan sa amon gang. Mag-ano? Basta bisag kinsa man lang mag-table sa amon sila sa pag gina-table nila kami kami ko mag-entertain okay ra na sa imo gang nitingala ko ana gang ba kay sa una gang na man nang ligaw sa ako ang ana pod ang iyang kuan gud gang. Gang, sabat na. Di ka na magambal sa mga amon na. Kabalo ko sa imong obra nga ni bisken sino na lang nga mga lalaki imong na nakilala nga na nakaupod sa isa ka kwarto pero pagpalangga ko nimo abot langit. Bitaw gang oy. Ingana taga kapalangga. Ay dati gang mayara man sa lalaki nga naging ana sa ako ang dati. Tubtob karon. Asa di ay sa? Asa sa? Ibaha ko gang, ibaha ko. Gikuan lang niya ako gang. Una raman di ay tapos iya ko gialaka niya ako. Pagkatapos sa ato, wala na siya nagpakita-kita sa ako. Basta ingana pud ka kang ba? Gang ibaha ko gang. Di ko pareha sa mga lalaki mo nakilala nga. Pagkatapos sa tanan, gihatag ang tanan, gipakaon, basta tanan. Biyaan. Ako dili ko ingana. Bitaw gang. Ang tinuod gang katong una ta nagkakilala.
pagkabalo ko sa imuhang mga sitwasyon, na budlay day mo sitwasyon bilang single mother. Nakonsensya ko gang. Nga At naman, tinuod, nga naman, natouch ka sa ako natouch ko sa story. imong mga story, murag maalaala mo kaya. Ikaw good gang ba? Maayo lagi gani gang, dili ako taga diri gang kay gikuan magug kami gang unsay tawagan na gang Giswapping? giswapping gang taga dito sa amo Tagadiin man day ginig ka. taga kuan ko gang basta dito porsyon katong magbaylan ka magiani mo gang lakaw kag Manila gang Ay, nagkabala ka. Ako na bahala sa imong Bitaw gang. palanggaon ta ka. ako na lang maulaw gang ba Ayo, di ka mawaya sa ko. ni lima na gud ka tuig akong serbisyo ka Sa 5 ka tuig. naulaw na lang ko sa imo gang sa kadagan na gud lalaki gang siguro gang kung sumpunon lang gang gikan siguro round ball gang mga lalaki gang abot na crossing rubber tupi gang ba pero gang salamat kayo gang kay ikaw kaayo ang lalaki nga Gang, nagunong sa ako aga ako, kung mo palangga ko gang, tinudan na ng pagpalangga ko. Katong nabalaan ko ng aning imong sitwasyon, tinuod ato, gusto ko may mahitabo ang ato sa to at the time. Pero, naisip na ko nga, di dapat to na ako himuon. bitaw gang ako gani gang nagulat-ulat naman gani ko ato gang wala ka kabalo gang katong time nga gang nga unang pagkita nato gang nagulat ko ato gang gibusisaw na lang ko kulat wala gid siyang Ano wala mo ka naghambal? maulaw manggugang basi mo ingon ka easy girl ko Ako that time, grabe ko lang paabot ginako ato gang. Kaya kung nihambal lang ka sa ako nga let's go. Mawala gito akong gibati nga ikaw gud pag-respeto. gang ba bisag dili naman ka magsulti ana gang kindatan mo lang ko ingana gang basta mga ingana gang kindatan lang nimo ko gang pagkahuman nimo ga naamang gud na code gang pagkindat nimo gawas dila na yes na Ano? na Kindat tapos gawas ang dila? yes na Ito may maayo. Ato ning katong wala na to nahimo atong una na tong pagmet. Mas maayo himuon na to subong. bitaw gang bitaw gang gang ba Ano man? dito ko gina sa gawas gang di bakal kog pastel gang na ay nakaila sa ako agang Ano nga ba niya sa imo? ingon niya nga di ba murag ikaw man tong kuan dati tong daga ay trabaho dito katong daghang Christmas light bitaw gang Dela na. ulaw Sa ko dila gang na. ba wala na Di lang ka ko ni mahuya. tingog-tingog gang mao gani nga ni uli na lang kog digina gang wa ko ni duty kay no heart good akong feelings ka Ay, nagkabala ka. Wala unta na imong heart be. Wala unta na imong heart. ayaw lagi ko giniti dira gang bakay na ako'y kiliti di pa Tanawa ra ko niyo. gang Grab- wag dyan pa Tanawa niyo. Tanawa niyo. Grabe oh. Tanawa oh. unsa man ka gang oy Kaya ni mo. Kaya ni mo. pero kung mabili pa ko sa imo gang ba kung ikaw mismo gang mag head spin imong itukod ka ng imong side stand Kaya na ko na. sige be Oh. sige be Tanawa oh. oh Yeah. Oh. grabe ka ayo gang ba Tanawa, di ba? Kaya akong ni- gunitan bi asa naman tong gabas bi Nagabason ba? atong suwayan ani gang kung lingon baya ni kung makapungil baya ni sa ngipon sa kwan gang makapungil bala ni sa ngipon sa kwan sa si tawag lagari Tisingi ko no. listingan grabe pod kalikon na ni gang oy tanawa gang ni upod na lang gang ang ngipon sa lagari gang bisa gas gang wala good pa Ingana na gang. bilib daki ko ni sa imo agang pa Kabalo unsa ka. man imo gigamit gang unsa man imo gitumar Kabalo na ka sa kuha. Hard bull ni. Oh, tinuod na. ay tinuod pa Gabas sa liwat kaya di na mo dala. Oh. Diba? Bitaw gang no, Oh, grabe tanawa. pud gang no. Bitaw gang nangita na ko ganiya pa kog nangita og tukod ining bintana nato gang pa. Masig gang pwede siguro gang
Pwede siguro itukod sa anay na. Pwede kayo. Pwede siguro na agang nga. Itukod anay na agang kay ngit-ngit yung kayo gang bawalay hangin. Pwede ka na mo og poste sa imong balay. Ay, dagang kikistorya ba? Nadadali na, be. Dali na, ya. Oh, Bart. Masa mo dre? Oh, Brad. Susudan na Basta, to Brad. diha. Ato, may binalag pa kita nga burot dito kag kwado. Kina bites naman siguro na. Pwede na na. Pero Brad, may sabaw dito, Brad, kay kabalo kami ba? Hubasig ka kayo. Grabe gabi, Ibran. Abi na ko katong mga wala na mo nabuhat tong first me nag-meet ni girlie. Gabi, Ibran, gibuhat yun na mo, Brad. Grabe ka ba nito, Brad ba? Pero, Halin sa ako, Brad. Halin sa inodoro. Ha? grabe ba? Ang dila niya, diretso na dito pa ato sa kama. At, grabe. Brad ba? Kuyo kay mo. Pertik. Nag-headspin ko. Pag headspin ako, kabalo ka ano yung gihimo niya? Ha? Kabalo ka ano yung gihimo niya? Nagdunk. Up Oh, Pagkakuyaw gali, Brad. kuyo kay Dave. Pero bitaw, Brad, malabay ako, Brad. Si Ismi mo ba? Oh. Uy, Alit pa kagabi nga tinawag, Brad, pero ay ko ginasabat. damay ka. Pero kung sabton ko, abi, Brad, ano isabat ko ay. Bitaw, Brad, do... Ano pa na isa sa akong ginauna-una, Brad ba? Pandamay. Ano kay Brad, gapuli kami. Brad, way ka, natingala sa, way ka na nagsabay, abi, puli. Brad. Mandamay ka. Ano ko ni man? Kung ano makapamayo, Brad, pero... Bitaw, Brad, dapat sinabi, Brad, ay mo ginamo na, Brad, Brad, saom na ako ni Brad nga. Ano itong imo nga si Mrs. mo na, garalain bla? Problema ko, Brad, kay... Brad, na-inlove naman ko aning girlie, Brad. Paano ka rin na? May asawa kaya mo. Kanya mo, ginaisip ko, Brad. May bata ka pa. Kaya lang islan mo pa man si partner mo, imo nga. Kung kuan mo timo na, Brad. Agi lang tanan na ya, Brad mo. Pero Ginaisip ko, Brad. imo, Brad, ya, may asawa ka, pamilyado taya. Bala maglingaw-lingaw taya, pero pagkatapos na, Brad, ya, puli taya sa balay taya, Mo ginigina problema ko, Brad, kay seryoso mo kayo si Amo gani, girlie, Brad. Brad. Ginabalan tamang kaligad, Brad, nga dapat hindi mo pag amo gina kay problema gina, Brad ba. Sige lang, Brad. Pila kadlaw, Brad ba, pero dapat subong kuanon mo na matamaton mo lang. Sige lang, Brad. Salamat sa imong advice, O Brad. kay mo abi agin puyo mo kay timo mo. Nakonsensya mo ko ni girlie, Brad. Kay... Grabe niyang pagpalangga sa ko. Di amo ganin na, Brad. Nakonsensya ka sa iya, pero si Mrs. mo to, bata mo to, ay ka nakonsensya, ila ka imtang to. Sige lang, Brad. Ako libala na, Brad. Suryaw na lang kung maayo. Sige, ni Brad, hindi ko lang pagsabto na, Brad, Brad, hindi kay na pagsabtan, Budlay. Brad. Oo, sige, Brad, Salamat, Brad. Salamat, Brad. Siya? Siya? Tarong nga ba? Siya? Tarong nga ba? Tarong nga.
Tarong man na. Kana, talong nga ba? Nya siya ka. Tarong nga ba? Kana. Kana. Artem. Mag-stop. Mag-stop sa anay ko ha. Dali lang. Nga man. Gabuta anay palayo. Sige. Gabuta anay palayo. Ayun na, tanggal na akong charger. Wala pa. Wala pa. Mali. Warsahi pala magbutong ka. Isa, duha, Okay. Kada Tanggal ko na ba? kayo sang tamtak sa nagtunok sa akon nga tiil pa. Salamat, natanggal yun. Natanggal. Unya na nato na padayon nun, Artem, kay lahi akong paminaw ba. Anong paminaw mo? Ano, murag ni ibaman ka. Nagambal mo nga ng iba? Oo, mga 1 week na. Nga man. Murag wala na makagana sa ako Ako gani, bisag gikan kong trabaho, bisag kapoy ko kaayo. Pero pag abot diri sa atong boarding house, siyempre ihatagpot ako ang imong gusto. Obligasyon man ako na sa imo ha. Sige lang. Ingana takakapalang ka. Magbalik lang ko. O ka tumarog hardball ganina. Balik lang ako. Mao ba? Oo, tinood na. Pwede man na siguro kung wala ay hardball na may pamaagi siguro na nga mas epektibo pa. Ano man? Kuhan siya ning natural gyapon sa organic. Tagay na kong kombi. Ato kanang sili good. Sili? Oo. Ibagnos? Yes. Epektibo kaayo na. Kuwai lang good liso. Paita. Halang magkain na. Uy, kain na. Basta na lagi dili nakakabatyag anak galang. Tama ba? Sige, tistingan ko lang na unya. Unya Sige, tistingan ko lang na unya. Bitaw. Temba. Hmm. Orang di bago naman ka. Anong bago ba? Kay Walang bago eh. naalagi. Wala gani. Naalagi ba? Mauning nagaduha-duha pod ko kung kaisa kon tama Ayaw pa bala ning pagduha-duha. tama pa bala ning ginahimo ta. Ikaw god pamilyado ka, na kay anak. Tapos nakonsensya magugutim kay naago kay pamilya. O kita ni kung single ka. Anong but mo ang balon? Ako temba, isa lang ko istoryahon. Prangkahan na lang gud ko kung hindi nakasako Kay daghan pa nagalagas-lagas ako agud. Sayang sa panahon ko sa imo. Makaduwa ta diri dito sa gawas, makatatlo pa ako. Kabalo ka, girly. Sa duha ka bulan na to diri na. Gaop na na eh. Unsay duha, tatlo na tao eh. Tatlo na di. Ay, mali. Pagbilang ko ba? Tinuod. Nag-ibang ako ginabatsyag para sa imo, ha? Pero, Anong buot mo sing ganun nga naglain? pagkakita ako sa imo, pagkakilala na tong duha, na love at first sight tayo ko lima. Nga naman. Nabighani ko sa imong ganda. Okay kayo. Pero, di ko malikawan nga, madumduman ko ang ako mga kabataan kag pamilya. Bitaw Artem. Mabudlay man magdesisyon parehan sa akon kay nakasugod naman ta. Di ba niya kasugod naman ta kag hindi naman kung gusto nga ikaw good, gihatagod na ako tanan ng para sa imo. Ang wala pa na ako nahatag sa uban, nahatag ko tanan sa imo. Tapos, hindi ko gusto nga makadto lang ini sa wala ba? Ikaw, Artem ba? Anong but mo ang balon? Hindi ako gusto nga magbulagay kita kay sa imo ko lang nabatyagan ang matutuan gagugma. Artem, sa subok pa lang nga daan, mas maayo nga magprangka ka sa akon kay kung hindi ka magprangka, kung tinuntuhan mo lang ako. Bisag ingani lang ako, Artem, pero may balatyagon pod ako. Kabalo Bisan ko. ingani lang ako, Artem, pero tao ako. Taga Philippines pod ako, Artem. Pero Artem, ginapandaman ta ikaw. Kung magtinunto ka man lang sa ako, kagbiyaan mo lang ako.
dumdumon mo lang gid nga damo ako sa connection. Ano mo't mga balon? Kaya ko kuhaon kung ano ang gusto ko. Ah, Kag kaya ko otdon kung ano ang gusto ko otdon. ah, Tandaan mo gid ina Artem. Girl, Madamo ako sa mga connection atong mga nakarelasyon ko dati. Oh, Basta subong nakikontak sila sa ako. ano mo't mga balon? Ang balila kung sa'y problema dira, just text me. Tapos, Kahit walang bayad. ano mo't mga balon? Artem. Kung gubon mo man lang ako, kaya ko man ikaw gubon. Kaya ko gubon ang imo nga pangabuhi. Kag kaya ko man utdon ang imo nga paginawa. Pero girlie, Tandaan mo ginina Artem. Ginsugdan mo na ini. Kaya dapat panindugan mo gid ini tubtob sa hangtod. Artem, palangga na ta ikaw. Kag hindi na ko gusto nga kuhaon ka pa sa akon bisag bawal. pero girlie, Tandaan mo gina Artem. Tandaan mo gid. Brad, dalom ya pananawan mo, brad. Natingalama kami sa imo ga kaurungan kada sa tubang kabanggirahan ba. Siguro, brad, may madumduman ka dira, no? dumduman ko, Brad, pero, Brad, taga-ino kong advice, Brad, eh. Advice sa ano? Naglibog ang ulo ko, Brad. Araw-araw pati mo iya nga. Ano naman ang paligban mo? Di ba, si girlie ba? Oh, puti, kamusta ka mo? Di na magsugot, Brad, niya. Plano ng tanan niya ako bulagan, Brad, ba? Eh, Gambal na ako sa iya nga tinuod tanan. Plano ko na tani nga tapuso na lang ni Kay. Nakonsensan ako sa akong pamilya, Brad. di ano ang balyahay? Rambal niya sa kuha, Brad. Kung makipagbulag daw ko sa iya, kaya daw niya utdon tanan. Ano buot sing gano'n niya nga utdon, brad? Kaya niya utdon tanan. Kaya, basta. Gamo ang matabo daw, Brad. Kung makipagbulag ko sa iya, ha? Ano? Di sing gano'n, brad. Galibog ang ulo ko, Brad. Kaya niya gupo ng mga buhay niyo, brad. Amagid siguro na, Brad. Bal ko gid sa imo, brad. Kung good line na mo. Di ko, ikaw lang, Brad. Ang dami nga himuon siya ni Brad. Kung ako sa imo, brad. Budlay man abi, brad. Kaya ra ka sa tunga-tunga, abi, brad. Tagay lang kong advice mo kung anong himuon ko siya ni Brad. Siguro, brad. Mas mayo siguro, brad. Una mo himuon ni brad. Ako na advice ko man lang ni brad. Pangwaon mo, tanan mo nga gamit ang matamaton mo. Tapos, Bisan picture, mga buhok na, brad. Hindi ka gay magbilin sa inyo. Da, kundi ka mo tapos, Ulay ko pahiwitan ka na wala niya. Kagag isa pa, brad, ginakadlokan ko, brad. Kasi kung ano matabo si mo. amagid sa Mas ginalanta maayo ko, guro Brad. na, brad, ya... Layas ka, oh. Oh! Malayas ko? Oo, amo na gilang na solusyon, brad. Ah. Kung diri pa, brad. Possible, brad, kung ano matabo, brad. Amo man lang nang ginakabalakan amon si mo, brad, ba? Sipo mo, brad. May pamilya kaya, may asawa, may bata kaya mo. Tama. Malayas ko. Sige, Brad. Salamat, Brad. Sige. Salamat kay Brad. Kasi kung ay kapit, dito, brad. Pula mo ka. Nakoy kwarta dire, Brad. Malakaw na ko. Sige! Tapuso na nato ni. Tapuso na nato ni. Wala nang gipandaman ko na ikaw, gipandaman ko na ikaw. Nga dapat sa una pa lang, wala ka na nagamusin eh. Pero, nakonsensya na ako. Tanawa! Nakonsensya na ako. Nagsulod-sulod ka sa amo sininga butang, pero hindi ka kabalo magawas. Panindugan mo gini eh. Panindugan mo gini Artem. Eh, Kay kung hindi ka, girlie, kay kung hindi ka, ano?
Mabuka gining bagol-bagol mo sa akon. Kag ning ikog mo, gabuton ko ginakagisalapid sa imo. Tandaan mo gid na. Tandaan mo gid na. Pero di na ko. Di na ko. Hindi ka na kay tungod na kuha na nimo ang tanan nga gusto nimo. Ha? Hindi ka na. Parariho lang kamutanan. Parariho lang kamutanan, pero tandaan mo, Artem. Tandaan mo. Pag-abot ang panahon, inulsulan mo gini tanan. Mabuhay kita tanan. Naguntat na ko, Papa J. Boy Nonoy, sa pag-deliver og mga produkto dito sa lugar kung diin nakilala ko si Girlie. Bangod sa mga banta niya sa ako, Papa J. Boy Nonoy, ang matuod, why na gid ako nagpakita sa iya. Kag nagahalong lang permanente, Papa J. Boy Nonoy. Kung kamo ang pamangkoton, ano ang sakto na kong himuon? Kaya nga nga sitwasyon, Papa J. Boy Nonoy, ginakulbaan ako. Base kung may matabo sa akon, Papa J, kag sa akong pamilya. Tagay kong advice. Salamat, Artem. Na. Yeah. Boom! Boom! Sakalat, boom. Ikaw, brad, anong sa lantaw ni mo Pero ma-advise ni brad? ma-advise ko para sa kay Arte, mas maayo kung amo to ang pagpamahog nga na dawat niya. Deserve mo man ang madawat kay tungod sa ginhimo mo man. Tama, gin. Pero dapat hindi mag-abot sa mo ng punto bilang magpamahog na mas maayo himuon mo sina ipablatter mo nga daan. Tama. Kagang pinakaman namin imo nga himuon dira Arte, atubangon mo personal liwat si Kwan. Si Girlie kag mangayo ka sang pasensya nga i-explain mo sa iya Oo, sa pila ka adlaw maintindihan man niya na. Kung mabudlay para sa imo, paagi na lang sa pangamuyo kag magalong ka permi. Makinanglan kag dapat ang natabo sa subong nanginlik kinahanglan manginleksyon man na para sa imo. Yan. Sa mga pamate man kabay pa nga manginleksyon man ina. Hindi gid magtinunto. Klaro. Kita may ara gid magabalik para sa Na. Argimo kita sang kaayuhan para sa aton isig katawo. Yan. Agod nga kaayuhan pod magabalik ka naton. Abgoy. That's why. And I thank you. Ay nako, Tim! Marag medyo budlay na imong gisudlan nga sitwasyon, pero for sure, may pwedeng himuon sini para makalusot ka. Tama to, pwede mo suryawan personal, si Girlie or something. Kung dili mo kaya mo suryawan, mas better, subong palang daan, magpakalayo-layo ka na muna. Kalamig-lamig yan Kalamig ang sitwasyon. Ano natin, importante, halong ka lang, permente. Basi kung budlay na nangyayari. Tama to, pwede kang mag-adto sa mga presinto sa mga kapulisan.
pwede nimong isumbong ni nga sitwasyon, mapablatter. If ever man anong matabo, at least may balikan ang mga otoridad sa ilang investigation kung posible mangingani ang tabo. Correct. At least man lang maklaro ba. And then, lesson learned din mo na gito, tama to Brad, nga buhat tag maayo para sa ato ang isig kaingon. Kapwa. Yan. Hindi dapat may nga sitwasyon. Budlay ni. Sulod kag isa kabutan. And then makabuhat pag mga dili, maka-apekto pag dili maayo para sa imong mga sa imong sig katao. So the more nga maghimo kag dili maayo, the more man nga dili man maayo ang epekto para sa imo. Ayan ha. Siguro parehas lang amo biktima sang Yan. love at first sight. Ako'y! Sige. Tem, salamat sa pag-share sa imong sitwasyon. I hope taga ka na mo mensahe bisan gamay nakabulig para sa imong sitwasyon. Pero sa itong pagpulong-pulong, ganyan purok Brigada Drive Thru po. Siyempre ang inyong